Hi guys, good morning. So, sayo kinahanglan mo sa lang ako guys. Oh. Ato ning lapuan. Parisan sa ginamos. Lapuan na to guys. Ilami ni siya ni lapuan. Daw parisan ogi. Namos. Magulit sa pakuku. Pakuku. Labi na inani nga wala pa nagbukad. Nani na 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 na. Kaning lapuhan. Ato ring salaron. Su! Ako lang ko ano. First pagid siya guys kaya mapagikuha. Mapagikotlo. Naligo na ko, Nay. Nay. Pagkaligo na. Sayo siya kaligo kasi siya glaan. Sayo siya glaan. Kuwang naman uban. Na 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 na. Nasa guys. Naratong hinagtatsan. Guys, nakaluto na ta. So, nara nga atong nilapuan nga pako. Doon na po tayo ginamos. Kana sabaw na guys sa pako nga kung gilapuan ako ng gitimplahan. O, suka nami. Doon ay kanon guys. Kana kang mimi na wala na isilihi. Kana na isili na guys. Mga anta guys. Renalan. Uy, sabay. Kilangaw.
Jesus, O Lord, and this the gifts which you are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Pamahaw ta, guys. Dahil na mi. Ini. Naisabaw mi, oh. Kung gusto kag sabaw. Abot bang po? Pamahaw ta guys. Ito yung may ano. So. Ya. Tungtong. Ako, Nay. Kulang o asin. Ha? Kulang o asin aslong. Dili ka sa ginamos? Kaya, sasasin. Sabi na kung kuhan siya, may signal kay tungod sa kibuyan. Tumista ba wala may signal ba? Pero nga nung tinti na may signal. Tender. Aslong kasi na nasuka, Nay. Duwa naman na. Hindi. Aslong. Layo ni. Basta naman di. Alam mo yan sabaw mi? Basa. Maganda na rin na. Ito yung pakulay ya? Bos? Ano dyan po ito? Wala man sa example. Ano eh? Buk. Nakawa, saan pa ko okay? Wala dyan po niya? Wala. Ano eh? Ngag, tanom? Yan dyan. Eh. Maudong. Wala hindi ng tanom? Katong boss lady ba atong yagi bulangoyan tani de. Dato sa tanong. Ayun to hapon ni. Ah, paano na sila karoon dahil? Awit na suka o. Sino mo si Paris? Wala na nila kapinansingi. Ila ko galingon. Alam mo yung hiwa ng mama ng banyo. Bagtabang kayo ito. Nay? Nay? Alam mo yung hiwa ng mama ng banyo? Da? Tabang kang sa oras. Ngayon nilang ka. Wow. Hmm? Ngayon nilang ka. Bigyan niya. Kuha. Ay lang na kuha isa. Okay.
Pagod pa na mo nga. Kung may harvest karon. Nervous? Nervous. Ito na kuhaan sa kuhaan. Ito na siya kapunon. Kapun man ang isa. Karang isa raw. Kapunon to na ako. Parang kapun doon. Dahil siya pamungap sa kapunon kay. Biyag ko na nang ba? Dapat may setik. Dapat. Ano putos ah? Makaon sa doon? Kinangutin siya. Say, say, sayo, sayo, malay, kami tulo, sa malay, araw-alay mag-aalalay. Say, say, sayo, malay, Ako na yung doon ang kada nito ito ko. Wow. Oh. Wow. Nari harvest karon dam? Naa. Tugma paon. Yait sang? Oh, 5 kilo. Ah, mahal na siya kay kuan man. Mahal na pero mingaw na sa gayo. Kamera ko kuha. Dala ubos ko ko gapon ko kabuk. Ito dong, oh, dagan ito. Arepit. Ya. Akaw na ko na karon. Dagan ito sa pa, magbura na ba to? Ay basikuan na ko ko ba ko lang sa dampo na alit ko ko kaya ko sa ako lakuha. Ay sila kinkin. Mangka? Basi na puas ko. Ah, nakuha to ito nilang magbuod to. Harvest ilizerning nang ka guys kay na may palit karon. So nara yung nakuha dura ka bukay daot tong uban. Kani dani wala na mo gipakuha ini dani kay primerong bunga pa man na siya tilawan sa nato kung unsabay yang lami ba siya hinugon, lami ba siya utanon. Kaya nang kadili magpareho.
dako na siya. Dili nga pareho ang bunga sa nangka. Nang ato sa mga tilawan guys kung lami ba siya nito.
Unya na nahalingan guys, kay basa pa. Matag panilhig sa silong. Matag panilhig guys. Hawa natin sa salong guys. Nakuha ni Regine nga nangka. Ako yung nabilin bunga. Gugmay. Ayan kuha guys. Kana wala na ako nagipakuha kay. Atas na ipahinog. Mga natong sili. Hawa natong salong.